Ay, mamatay na. Tay na? Hinaya, hinaya. Naya, Tito Bay? Hinaya, hawid. Hinaya. Iyo, hinaya. Hinaya ba? Ala! Iyo, hinaya lagi hawid. Nah, mamatay gid yung pisok yun. Wa na. Hinaya. Sigatag. Sigatag na. No, mamatay gid yung piso, inaya na. Play. Play. Play? Play. Ayaw, hinaya lagi gawid. Ay, Naya. Hinaya gawid. Papa! Papa! Uy. Hinaya gawid ba? Ha? Unsa? Hey ba! Unsay hey? Mga away man. Pangaway. Away sa amin. Hmm? Away sharp. Sharp, sharp, sharp. Beep, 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 beep. Dai, mo ko di na mabalik, bunti ka. Bunti ka na. Hmm? Lululu, lululu. Mga away. Lo. Papa. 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 Ini kak ini.
Saan ang piso oh? Saan ang piso? Na. Sa amin ang piso. Saman si piso. Oh, chicken. Chicken. Chick. Chick. Oh. Hmm? Opat. Biya, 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 doon, doon. Doon, doon. Dun. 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 Oh? Adili, tol. Hmm? Adili. Nili. Adili, nos. Hmm. Adili, lupot na Ah, ang piso, ang piso. Sampang piso. Hmm. Sa amin ang piso. Ayaw kay dirty. Amang kuto. May ligo, amang panghak. Ayaw! Ayaw! Ala ko ikin! Kapi! Dok na, dok. Hmm. Oh, upat. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Ken. Papa. Wow, that's good. Wow. Wow, wow. Wow, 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 wow. Chukoy! Chukoy!
Iyo ka ng piso. Yo, hindi ka na. Yung mga duck, duck. Mga duck, mga duck. Ha? Mga duck, dagang mga duck. Kan duck. Mga duck. Hangkan. Dagang mga duck. Tree. Mga duck. Big truck. Mga duck. Bibi duck. Baby duck. Bibi duck. Bibi duck. Bibi. Baby duck. May manok dito sa unahan, oh. Mga baby duck. Bibi duck. Mga baby duck. Bibi duck. Oh, lagi. Tummy ya bibi. Tummy. Ang tummy ya mama. Tummy. Ang tummy ya duck. Ang tummy ya mama. Ang tummy. Naman, saan ng chicken? Yung chick. Shit. Yung chick. Okay. Chick. Shit. Chick. Shit. Chick. Shit. Yan, saan na yung piso? Sabi na dong. Orang ginahan nila. Ay, tino din. Tino din. Ha? Kanta. Ito to sulod sa isa. Tagakan mo pre. Gamit yung bro, simple bro, gamit niya bro. Gamit sa mga kwan? Mga ano, petrol eh. Gamit sa. Mga kwan. Butong. Butong? Oo. Oh. Ito na ko. Maya ko ganyan bro. Sige lang ganyan. Ang ganun ka ba? Grato na. Ugrahan. Agak mo eh, pila-pila mo eh. Pato lang yung may. Parang may ginagani ba? Kumay nung may. Nagko ko yung nagulod ng sigid mo. Bro, boy, ano itong pato tayo? Anong pistol dito? Ha? Ito ba? Ito ito repeat yan ito. Ang ligo-ligo. Ano mo tanong gagawin dito? Ya. Oh. Kilit-kilit ba? Ako. Isa kasako lagi yung wala na eh. Ayang kupras, isa kasako ng kupras. Di buta na nila eh. Ikaw gano'n eh. Abatot babawal bro. Hindi na nag-quit na. Dagdag-dagdag na to. Ito. Walang taas, mau itu awak, mau lunai. Pagkas ang kulit, kok lunai. Mga sakar eh. Ikaw ito bro. Patay. Sabi dito eh. Iklog, may alam mo ron, taksa. Ya. Ito, suntang. Ya. Sige, isang itlog yung sabi ikaw. Ito na lang ako. Ito, bayan na
sili para lamig-lamig. Wala ka rundong gabi, Jimar. Wala na. Gatay ka, manukay ka. Ingat na yung gabi. Oh. Kayo, dati ka sa mua. Sa kwarto. Isulod? Gatay, tayo. Oh, dinagi ko talundong mo. Isulod yung gabi. Oh, salad ka gabi. Bukay ka sa tanan. Moro ko din gito ito. Kay Ilis. Di naman ako itong pula. Pula galito, pula pula ko. Pula. Pula yung wala, pero di naman. Ay. Ikaw ang i-camera ito. Sige ka papel na ko. Sarap ka pa sa kong paa. Iyap. At ngayon lang, gulo ko na bro, kay sino ang sa ino bro? Uang. Baligyan na ni mo, Jimar. Oo. Kumain na. Kasi yung baligyan na na. Nagsinggo yun, nagsinggo at rin ako ah. Saya itu dia dah kayu masuk. 5 ang palit. Oo. Tapi boleh sini balai. Kalau gitu semua. Ang talong na sa bukid. Pero si kuya mo, kung ano kuya na, makachidling dia na. Ini ada orang yang enak. Ini Ano na rin? Huwag mo kinagitanong diri? Kaya magdala ko upat ka na eh. Tanong mo skill din nyo. Itong lupis ko. Oke. Ah, di mo na eh. Ayaw, uy, hindi mo ayaw mo tanong. Tapos, Jimar, sa kuya ko. Magbungan. Magbungan. Bungal, ipaputol mo eh. Aha na. Lahi na lang, prutas na lang. Dako sa lubid, Jimar. Tumba, tumpang, balay. Lima sini kan? Buang mo, pag-ilong mo. Ada lu. Maglagapak. Sige na, maglagapakan. Pulo. Pulo ka 5 kila. Sila nih. Ha? Pilka. Pinta na? Hari na nga. Oh, taas. Saya kuit ke taas ay. Hindi na na, kaya magbayad pero ba tag-card? Kaya ka? Ah. Wala na gue. Gue ba? Sige. Ang ugan dia. Ikaw naman nagdurod. Dito. Dia pag tanong ba igora ibutang na dito. Oo. Putrok niya mo na. Bahagan sa kamay. Bulbong may ugat. Tama na to. Ano kayo mga pin? Maka ito. Uy, Jumay, tama mo. Ako ani oy. Buwan niyo eh. Sabi niyo ano gipalit na eh. Kahit na lang sige ko ni. Tatanan nyo ito bro. Kaya mo na. Eh? Ah, butugot siya. Ha? Butugot siya. Ako hindi na naging niya. Yan eh. Kanya ka. Oh. Ito naman yung plano, be. Ha? Pumunta mo balay. Dapat sila to, satu ipalit og pisto. Nga plastar. No? Gatos na bro. Kaya sa loyo, atong mayo, balay na yun. Ito magamit upan. Oh, siguro kasi ito sa bligyan. Kasi kayo pa. Ito siya. Ipalit muna kung yun tanong sila to. Ito naman ito mga ikaw niyan. Ako nang kagasto dra. Ipalit mo dito eh. Pisto. Mapuno to. Iwara. Kasi siyempre kayo. Ako nang gamigasto dra. Gusto na may 40 dra ka pinsa yung yuta. Ito. Ano ito kasi ito? Sige bro, ganang misilingan pa natin lagi. Ay, ito ka tayo. Nagpupo na ka. Kaya. Pero di mo misilingan na ito eh. Dito ito eh. Yan ito Ito kakapupo. eh. Pandiyan sa kanila. Grabe ako gabing ko umiyak mo. Balay daw sa dito, Jumar. Dahil magpaano siya. Di galing buhay. Kung ganun ba? Nakadagyan ko sa ganyan sa'yo. Kuhaan ko kanila. Si, alam lang ko ni Rilin
siprit ako dala sa kanya. Siguro sila kali. Lami kay ganing na. Kami kisa feeling nga kanang duawon ka nga kanang wala ka dahon. Ikaw bro. Nalimay ka ba ito na ako naka na si isa to pa si Bakang. Amo siya nga. Kamu ato Panda. ba? Amo tayo. Unsa na station dong? Sige ko din. Gabi kabro ko sige wat ako gapi. Pero las gana ko ni man. Nakod na buong. Bastos kayo ka. Unsa ba to ana dito ana. Tulata na ka. Sumbong ng asawa. May gani kay kasabot ra nimo kay nganana na. Diba? Sige. Ano tayo hindi na dyan pre. Ano tayo mo sa dito eh. Aon sa ba? Gulot siya dito sa ang garap ko. Dito dito. Tapad na ako. Mga taron. Tingnan na kasi mo mama. Wala kami hatag ni kuya pambay sa card. Dili pwede ro. Ah, pahit sa card? Dili pwede bata sa eskwela. Bawal. May prom din na sila. Dali na sa mga takbat na kayo. Unsa Nalimot ko ng mga iro. Nalimot. Yung itlog. Maligulok kayo na. Ano lang niya? Madalag tumuhan. Paglagig gutugon lagi. Hurot yapon. Maligulok ka muna yun. Nalimot kayo. amo ito no? Basun ka karon. Basun na. Basta si Tito, basta si Tito. Basta Tito. Hulo! Basta Tuto, basta. Basta si Tuto na. Nag-video ka. Nalipat. Nalima. Ano niya? Uji na video-video. Nag-video ka tutuwa. Nababat biya ko. Kita akong patutin dira. Wala ay, tama na sa tiyan oh. Hindi apilan oy kay way purol. Nakita ko patutin. Nang kami na po dako. Bro. Ko. Basta ko. Mabajin ko ba? Mabajin ko. Siya mama basta. Water, ana water. Ana water. Ana water, ana water. Sit down ka na, sit down. Sit down, Itong mansion, balay ito nga dako kayo. Oy! Kanang mansion, kanang atong nagdibog pala dito. Salar na siguro. Uy! Basta ang mama, uy. Ikin. Gapon, uli ang mga animal. Yung mga nang ito, no? Uli mo yung mga to. Wala tawag yun lang. Ikan, ikan maging sa alas 12. Eh? Nagtatap na.